Napuyas, nagpahawan ng gamay ng sweldo ay. Bang! Tarong ba ng sweldo na winter angat ba? Ay adlaw ay sweldo. Bot! Abot na dyan po. At tuong ko itong isa katrabante na kawin. Napulag ito siya bata. Bang! Relax sa siguro tani oy. Pamugos man ka oy gulingon ang piting gamay ra sa sweldo. Mura tag robot ani, mura relax. Relax may nakabaw ng patatil kita na bang tao duha tiil. Relax siguro kay relax ka pud sa purman. Pag mall kay piting no sukay dito ba? Siya batar man yun, no? Oh no! Kasi relax na po. Pag na yun mo na, nakulag yun yung bataan ba? Ito ko nininayo ko to. Batar yun ba? Bang! Ay, hindi ko yung bataan ba? Tuwan yun ka. Uy, nag-istorya ba? Hindi man madunggan ako. Ulo na ko, baby. Dili piting inita pero okay ra kay kanina trabaho visit man gaano. Relax man ta. Kasi relax. Oh no! Ay na ka force. Trabaho. Tuwa ko kumana na ba eh. Ganin, no? Sige trabaho, gamay ra sweldo. Bot! Kasi relax. Trabaho. Sige trabaho, gamay ra sweldo. Batar mo yun. Ay, balik. Sorry.